Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Pangitaon sa kalasangan. Ay, wala sa kita masayod, ay Puldo. Kung giyon sa na pag-survive dito. Naamot lang. Basta kay naglibog yung kuha ni Mac. Murag doon ay misteryosong nitabo. Ambot lang yung ka kung unsa yung tinud-anay nitabo. Pakis kita ining adlaw. Og hapit sa bungit-ngit. Stilan. Katong atong nakita gani ha. Pagbabae gito. Nagduda ko nga si Idana gito kay nagkataliko naman siya nga milakaw na yun. Ang pangutan ha. Kung asa to siya paingon? Lagmit nga. Mibalhin siya og laing dapit nga gipuy-an din eh. Unya sir. Unsa may desisyon nimo ron ha? Kilom-kilom naman yun. May tingaling nga mabalik lang sa mo sa agi. Kay ako magpabilin ko din eh. Ha? O si magpabilin ka son? Uy, di na mahimo. Kailan nga mag-uban yun ta din eh. Di mahimo nga pasagdan ka na mo. Bitaw sir. Kinanglan nga mag-uban kitag pauli oy. Way usa to nga mahibilin din eh. Kung wa kay plano nga mobalis tong agi, mobal minimo eh. Bueno, sige. Magpabilin ta din ang tudugma. Ani ta din sa kalasangan mga tug. Di ba peligro din eh? Ang tanang palibot karon, pulos na peligro, Ronnie. Sama sa gisulti ni Idana nato. Tinuod na. Pero, wa ko malulok, sir. Bisa ko siya pa mahitabo. Magkuyog ta! Mahigisulti si Badong Nako. Kaduno kano'y mga tao nga bitraydor ni Idana. Inungdan nga nasugnuran kining ginganlan nilag tuling. Nga, kanang banggi itang barangan sa barangay Undol. Mao ka na. Unsa man si kalabutan ni anang ginganlan og tuling og sa mitraydor ni Idana, Papa? Murag naglibo ko pagsabot ni anang istoryaha da? Sigun sa asoy ni Badong, kana kunong ginganlan og tuling, mortal kuno ng kaaway sa mga Ibara. Ug matod pa, nagpakahilom na kuno sa sud sa dugayng panahon, apan tungod sa kasina sa mga tao ni Idana, gidasig kuno nila si Tuling aron makigkontra ni Idana. Katawanan. O sabay katawanan na ng istorya, Leslie. Kana mangguingon ana nga sugilanon, Papa. Karaan na kaayo na, uy. Sugilanon na sa mga panahon pang mampor. Pero nganong natinuod maning nahitabo karon sa atong palibot? Hasta ka ba, Papa? Mituo sa mga gisulti ni Idana? Kaya o sabay rason nga dili na to siya tuhuan, Leslie. Sa nahitabo sa palibot, naku og nimo. Ang tanang gisulti ni Idana, pulos na tinuod. Ang pag-ayo niya nato, Papa, lahi na nga isyu. Apan ka nang iyang giingon nga tungod ni Tuling kay gisugnuran sa mga tao? Murag binata na kayo ng istoryaha, Papa, uy. Maswa ko magkasabot ni mo, Leslie. Ang buot ba nimong ipasabot nga na magkak si Idana sa iyang mga ipanulti? Wa mo ko maingon, Papa, nga na makaksiya. Ug man sad siguro magpasabot nga abi kay gitabangan ti ni Idana nga maayo ta sa itong mga sakit. Ang tanan na lang gid nga mogawa sa iyang baba maoy atong tuhuan. Naman tay gobyerno nga nagtan-aw ini mga hitabua ba? Dapat sila ang atong pangutan-on kung unsa gitinud-anay nahitabo sa atong palibot. Imbestigahan ni nila kung nganong daghan ang nangamatay. Lisod pud baya kayo nga magpataka lang tagpasangil og mga tao. Nga watay igong ebidensya kung siya bagi naghimo ini. Ilabi na nga atong nahibaw-an nga kanang gipasangin la ni Idana, tiguwang na kaayo na. Siya, Rosad, di tabation og kaluoy nga magpataka lang tagpasangil unya tiguwang pagid, Papa? Ay, si Idana ragi magatubag ining tanan. Mao gani nga dili ta mo diretso og tuo sa iyang gisulti. Kinahanglan nga usisahon gid una natong maayo kon unsa gihinungdan ining tanan.
ginako mabuak ang agati. Bisag unsaon ako. Kusgan kaayo ang iyang puwersa. Mukalit siya og siga kung ako siyang bukon. Ginoo ko. Tabangi ko. Kung kumahibaw ko unsay akong buhaton aron mahunong na kining pinuang ni Tuling. Kinahanglan nga ako siyang mapugnan. Pahala nag-unsay mahitabo sa akong kinabuhi. Dili ko mahunong ini hangtod nga dili na ako siya mabuntog. Mingaw na kaayo ang palibot. Bugtong ako na lang og si Padre. Nga dakong masakiton ang nahipili ni ining kumbento karon. Ang tanang mga tao, mibakwit na dinhing dapita tungod sa kahadlok sa makalilisang nga sakit. Hamusak ako sa taas, akong atuon si Padre kung unsa na'y nahitabo niya. Padre? Padre? Patay na si Padre Melchor. Iyo, Tuling. Ay, kumusta ka na, Tilde? Iyo, ayaw in taon ko gunsa. Ay, hadyo bang nahadlo ka man akong bayo? May nahimo ka bang sana ko, Tilde? Iyo, Tuling. Huwag ka magsulti sa tinuod, Tilde. Dili ba? Utang buot, iyo, Tuling. Wa ko na utang gibuhat nimo. Nagpakahilom ra ko din sa kumbento sud sa dugay ng panahon. Ay, pero si Itana, nga naman ginasayod siya sa akong gipuyan. Ay, tumaga ko, Tilde. Ikaw ba ang nagsulti niya sa akong gipuyan? Aron iya kong samukon, ha, Tilde? Ay, pastilan. Asa man kayo ni Sir Nelson, uy. Kalit man siyang nawa. Wa mo siyang nagpaibaw nga. Mulakaw siyang iya, ha? Muna na kadao, Tronda. Di mo ka maumutuman og sabot si Nelson. Kinahanglan nga itong pangitaon ni Sir Nelson, uy. Oh, kung magita pa kaniya, mas mayo. Magbuwag-buwag lang yung tani, Badong. Mubalik lang ko sa kong agi. Ikaw ko doon. O sige, magbagbuwag na ta. Kaya mahimo, uy. Nga itong pagsagdal si Sir Nelson. Nah, yato na kay. Ada ko agi dire. Oo, sige. Ay, pida. Ngano ka, no? Kalit mo lang bibiyan si Sir Nelson nga. Huwag mananghid. Bisag nako lang ta to. Gibiyaan may noon may ini. Pero, bahala na. Sampito na ko siya dito sa unahan. Sir! Sir Nelson! Sir! Unsa? Gibiyaan mo ni Nelson? Oo, gibiyaan man niya. Ang buta tutuwa na. Unya si Badong? Nagyahay lang may buwag-buwag. Si Badong, milahos kay yagyo ko na itong pagitaos Nelson. Bahala na to sila, Ronnie. Ang importante nga makabalik ka din eh. Pero yun na. Unsa may plano na to karon? Mubalik pa ba ta nga to ni Iyo Tuling? Di lang na to sa tandugon, honey. Dire lang na ta. Total, na namatay mga tao nga nagpadayon usab sa pagpangita ni Dana dito. Sa tinuod lang, no? Wa na gyud ko mahimuot ining atong sitwasyon. Wa na ko ganahin ni Iyo Tuling. Ilabi na nga kita mo iyang gi-pressure sa pagpangita ni Dana. Saglang, honey. May mo raman og ako ray mo pasabot niyo tulingin ni tanan. Sa ako ra bang tan-aw no, murag ako ra sa iyang gidumtan. Ang buto eh. Wala ko makasabot ato tigwa nga. Sagdilan lagi. Ako ray may baw niyo tuling. May mo ako ray mga tubang niya ning tanan. Kung mahimo pa lang ay. Ako gyud bawion ang tanan akong gibayad niya. Di mahimo nga makig-away tan niyo tuling. Nga naman nagtuo kag nahadlok ko niya. Oo, nahadlok ko sa sinugdanan, Ronnie. Pero karon wa na. Kalma lang lagi.
Sa ko nag-ingon mo, di mayo nga himo na tong kaaway si Tuling. Istorya itong iya. Adto ta focus ni Dana. Kay siya mo'y atong tuyo kung nganong gusto na itong makabot nga itong mga pangandoy. Nabwisit tagi ko ini, Ronnie. Usara mo ginakaingon ining tanan ba? Tungod anang idana. Muna ito, Sulbaron. Si Dana ray makasulbad ining tanan. Kay kung ang atong sakop mo ay makadakop ni Dana, sulbad yun ang tanan atong problema. Makalagot. Makalagot gid kaayo. Nang Tilde. Nang... Nang, usay nahitabo ni mo. Usa ka na yung magitudlo nang. Kisay nagbuhat ni mo ini. Si iyo taling ba? Nang Tilde. Kinuo ko. Huwag na ko masayop. Dinig yun ay siya gikan. Nang Tilde, dali parug nang. Dadunti ka sa imong kwarto. Dili. Nganong dili man ang sulti ko sa mga nahitabo. O sige buhat ni iyo tuling dani mo. Sulti ko ng Tilde. Dili ka makasulti nang. Kinuo ko. Kinahanglan nga matambalan ti ka. Lingkod rin ang lingkod. Lingkod kay aron makasulti ka na kong tarong. Uy! Si Nelson? Si Nelson kitong akong nakita. Di ka masayap. Sige to. May paingon ng kalang bahis bungtod. Sundan ako siya. Tara. Tara siya. Di lang ako tawag ko niyang pangan. Panitan na ako ang iyang gibuhat. Kung siya gibuhat nilang baya. Dili ko spikas mo agi. Aron dili ko niya makitaan. Uy. Hala. Gisugat siya og tigwa nga. Lagdag sungkod. Ginoo ko. Di makalamaong tigwa nga. Gagingalan ng iyo tuling. Mula hos pagsaunahan. Aron maklaro ginako kung unsa ilang gibuhat. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!